Sa matag karon ug unya ako na usab ipalusot ang akong mga pagpasalamat. Gihimamat usab ko kamong tanan pinaagi sa gamhanan nga ngalan ni Jesucristo. Kansang kini ngalan siya way landong sa kausaban. Siya mao kagahapon, karon ug sa molabot. Maayong hapon diri sa Amerika. Ugma na pohon ang atong live broadcast nga nagasukad sa Amerika. Ang pitsa ugma pohon Abril 28 sa alas 4 sa hapon diri sa Amerika. Ang tukma nini sa akong live broadcast ugma pohon Abril 29 Miyerkules diha sa Pilipinas alas 7 sa buntag. Ngani ugma pohon sa iyon ako og live para nga din maglistahay manggug ko sa mga mukuyog sa akong live broadcast ugma pohon. So na ako'y gibati karon nga talagsaon pagbati alang sa tanan natong mga viewers ug mga kauban sa IPG, International Prayer Group based in America. Nga ugma na pohon murlis na ko og tungag bangkid mimi sumay. Kung ikaw pastor ug pastora nga mahulbutan, makaangkon ka og tungag bangkid mimi sumay. Og ikaw po usab membro Christian believer nga kauban ka sa IPJ, tungag bangkid mimi sumay gyapon kung ikaw ang mahulbutan. Ang pamaagi sa ato ang hulbot-hulbot ug mapohon. Ang katurang mukuyog sa kong live broadcast ugma pohon. Pero dili ka mukuyog, lisod po kayo ilista ka nako nga wa man ka nakakuyog sa kong live broadcast ugma pohon. So manawagan ko daan nga parang uban makaandam. Ang pamaagi sa tong lista ugma pohon mo ni. Kung ang imong ngalan makita nako sa akong live screen, mabasa nako kinsa tong hinlugwa dayon, akong ilista. Kung palitan ikaw nakalugwa ka sa imo ang mensahe, apan wa ka nako mamatik de, balik og lugwa kay para nga diin malista ka nako kay magsunod-sunod naman guna. di kay daghan man mo kauban ako ra mo gud usara diri sa Amerika. Mao na nga musabot lang po muna ko og palitan og dili matawag ang imong ngalan pero nakahatag ka og message sa akong live screen. So balik og mensahe kay para nga diin malista ka. Alang usab sa mga viewers katubang dili kauban sa kuan kanang IPG. Apel gyapon ka. Paminaw jud mo kayo basta mo kuyog mo sa akong live broadcast ugma pohon. Pero butang nato nig pero 500 lang akong ihatag nimo kung ikaw manggaling ang mahulbutan. For example, hingapil ka sa akong live broadcast. Gitawag na ko imong ngalan. Natural, ilista ka nako kay natawag man ka nako. Samtang ako live broadcast. Pag human og hulbot-hulbot, natawag panalitan imong ngalan, mangutana ko nimo sa tinud-anay sa pangutana sa Messenger. Membro ba ka sa IPJ? Naunsa man ang IPJ? International Prayer Group. Nga kanang International Prayer Group based in America, kanunay ka mo apel og ampo usa ka oras kada adlaw. So aron ka tungag bakid mimis humay, siguro nga mapasakop sa kadaan. Inana po na kang panalitan og maabtan ko sa dakong panalangin diri sa Amerika. Importante yung kayo unta nga manalingog mo ni akong mga panawagan sa akong mga reels o bisan pa sa akong live. Kaya og imo ning gibungol-bungulan, what ay problema na kay ikaw man magbuot sa imong kaugalingon. Pero ang dakong problema, kung buusan ako diri sa Amerika og dako kayong panalangin,
Bason pagalig maglaway ka. Maglaway ka kay nga naman makita na nimo ang akong gipangsaad sa mga pastor o pastora o mga Christian believer. Parang karon na ako lang na nagtan-aw sa akong reels karon nga pamilyang, sir, dili man ko Kristohanon, sir. Katoliko man ko. Pero hintuo ko sa Ginoo. Wala problema. Kay lagi, duga naman kong live sa Facebook o sa YouTube, wala mo ko nagdalag relihiyon. Pero paminawa lang ang gibukaton sa akong gipamulong. Dili man akong kawalingon, kung dili, minsay ni, gikan sa Ginoo. Sayangi, ayaw sayangi. Ayaw yung sayangi ang imong kinabuhi. Kaya nga no, akong isgutan, ang akong gisgutan kagahapon. Mubalik si Ginoong Kristo sa mga buhi o sa mga minatay. Mao na iyang ikaduhang pagbalik. Karon, atong ayuhon yun o pagpasabot ninyo. Mubalik siya, dili kay muana sa inyong relihiyon. Ayuhon yun o pagpaminaw. Pero karon, kung ako ang mo ana sa Pilipinas, natural mo anak ko mga simbahan. Bisa unsang relihiyon na basta hingtuo lang sa Isaias 9:6 muduaw yu ko ana. Pagduaw na ko, kung inyo kong pawalihon, muwali ko. Kung inyo kong pagkantahon, mukanta ko. Bahalag yabag. Okay. Ang akong pagbisita, dili pareha sa pagbalik ni Ginoong Kristo kay dili na bisita. Ang pagbalik ni Ginoong Kristo dili bisita kung dili ikaduha niyang balik nga mao ang pagbalik sa paghukom sa mga buhi o mga minatay. Karon naabtan ka nga buhi pero imposible karong naminaw na koron. Di ka maabtan yun. Sultihan mo na ako sa tinunood lang. Di lang tayo mag kanang dasig-dasig nga way klaro. Sa klaro hay yun. Inigbalik ni Ginoong Kristo nga naa siya sa kapanganuran, imposible buhi ka. Kaya nga naman, ako na nang giyatagan mo na ko og saktong pagtuon. Dili, wala ni pagtuon sa reliyon na basong pagaling mo yung sa kanang doktrina naman po na, bago nang po ng doktrina. Dili. Akong kisay-say kagahapon, nga miingon ko nga, ang Ginoo hingsulti gyud nga ang usa ka adlaw niya, usa ka libo ka tuig sa katawhan. Pare nako, usa ka libo nako ka tuig ang usa ka adlaw sa Ginoo. Karon kay namatay si Ginoong Kristo, kapin naman sa 2,000 ka tuig. So sa ato pa, sa langit ng trono, duha ra na kadlaw. Ayuwa sa yun pamalingog ni ako. Basong pagalig, huwag mo kayo kasabot sa akong isulti kagahapon. Ako yun ibalik karon kay para nga diin. Masabtan yun ninyo pa kayo. Akong gisaysay ninyo. O kamuna po nahibalo, kay kada Biyernes Santo, kada tuig, basta Biyernes Santo, magsaulog ta sa kamatayon ni Ginoong Kristo. Bisang pagbata, nahibalog yun ani. Samot ng mga tigulang. Nahibalog yun pa kayo, nga si Ginoong Kristo, tulo ka adlaw dito sa lubnganan. Hinumdumi, nga katunging adto dito sa lubnganan, gikan sa sagradong trono. Ayuhan yun ako nauna ninyo. Kining akong paginabi ron, kay basong pagaling og gaduwa-duwa mo sa akong ginabi kagapon. Busa aron di mo magduwa-duwa, akong ayuhon ron og pagpasabot. Ikaw pastor, ikaw pastora, ug ikaw Christian believer, nahibalo na ani. Apan katong mga ubang mga viewers nga dili magtotoo, nahibalo naman sila pod ani tungod anang ginganlan og Biyernes Santo magsaulog. Di ba tuluman na kaadlaw? Ngani, sa Katoliko,
pagka Easter Sunday kanang adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo, Domingo man. Di ba ang mga Katoliko na magdala og mga silbi bang kanang kuan ba dahon sa lubi kay magpabendita kay ngano man adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. So sa ato pa nahibalo yun mong tanan bisan pa unsaon, nahibalo yun mong tanan nga tulo ka adlaw gikan sa lubnganan na banhaw si Ginoo Kristo. Samot na ning mga pastor, samot na ning mga pastora, ug samot na usab ning mga Christian believers, nahibalo na po na sila. Tulo ka adlaw, di ba? Nakatong tulo ka adlaw, dito ordinaryong tao. Nandito sa lubnganan. Katong dito sa lubnganan, mao kadto ang giingon sa Isaias 9:6. Basahin niyo na. Usa ka bata nga lalaki nga ang iyang pangalan pagkatawgon nga kahibulungan. Wonderful sa in English pa. Dios nga walay katapusan. Wa pa na natukod. Wa pa na nahimugso. Pero gitagna na sa Isaias 9:6. Samot na og natawo na. Karon kay namatay man siya. Ituhuan sa mga tao hangtod pa gani karon nga si Kristo tawo ra kay namatay god. Kung imo ning dawaton sa imong kaugalingon nga si Kristo tawo, hinumdume siya ang mubalikay. Dili relihiyon ang mubalikay, dili doktrina ang mubalikay, kundi ang mubalikay mao si Ginoo Kristo nga imong giilang tawo. Iwali pagani karon, bisan nga dugay na kayo, iwali nga si Kristo tawo. Ayuha yun pagpaminaw ninyo na koron. Samtang siya nagsuroy-suroy, misakay siya sakayan, nakikibalag siya sa mananagat, tawo to siya. Samtang dito siya sa lubnganan, tawo to siya. Apan sa pagkabanhaw na niya, ayaw iwali nga siya tawo. Katukma na sa Isaias 9:6, Dios nga kahibulungan. Nganong ginganlan man siya kahibulungan? Kay nabanhaw siya. Unya imo siyang isipon nga tawo. Hinumdume hinumdume nga siya mubalik. Way tao nga kaabot anang ginganlan og atmospheric heaven kun kapunaw-punawan nga magabarog uban sa iyang mga manulunda. Way tao nga diin hingabot na og gingharian sa langit. Ang tao kutob ra yun sa kalibutan. Kung mamatay man galing siya bisang pag-founder sa reliyon, naaragyapon siya sa menteryo kay ngano man wa pa yamoy gibanhaw. Karon kay giisip pa nimo siyang tawo si Ginoo Kristo. Pagbalik niya, banhawon ka nga tuwa ka sa menteryo. Ang luoy kaayo sa wa pa ka namatay, nag-isip ka nga si Kristo tawo. Hinumdumi di na ra ba ka kahinulsol dito sa menteryo. Busa kining buhi pa ka, pamalandunga kay ngano man. Kabugti na nimo sa imong kalag, lawas og espiritu sa adlaw unya sa langit ng husay. Kung dili ka mo dawat ani, wa na'y problema. Kung mo dawat po ka niini, wa gyapon ay problema kay wa ko'y labot nimo kay tagsa-tagsa ta moatubang sa langit ng husay. Apan nanaghap lang ko, nangandoy lang ko, nga mubaton ka og buhing pagtuo. Diha ni Ginoo Kristo, nga kansang kadtong Isaias 9:6,
imo siyang tuhuan hangtod muabot nimo ang inganlag kamatayon. Kaysa diya nga kung naa ka sa lubnganan, asa ba kang dapita didto na abot ang katapusan nimong gininhawa, hinumdumi. Ingon ang atong giminsay sa pipila na ka mga adlaw, mubalik siya sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Igsuon, pamalandunga kaayo kining akong gihinabi karon. Dili ni pangrelihiyon, dili ni panggrupo, kung dili para nimo alang sa umaabot unya nga langit ngusay. Ang kaluoy lang kaayo nako sa matag katawhan nga nagapos sa relihiyon nga pagtuo. Kuyaw bina kayo magbaton kag relihiyon. Kaya nga naman, kada relihiyon na ay doktrina. Sundon mo yun animo, kay di na animo sundon, di ka isakop sa maong relihiyon. Apan kung ikaw mo alagad sa Ginoo, nga di ka magapagapos sa maning relihiyon, siguro, inigbalik sa Ginoo, maangkon nimo ang ginganlan og pagkabanhaw. Og namatay man ka, pero siguro yun, mamatay tantan. Kamong nang minaw na koron, ayaw yun ing nga di mo mapilog kamatay. Kay nga no, akong ayuhon og balik. Og istorya. Ang usa ka adlaw sa Ginoo, usa ka libo ka tuig sa tawo. Kung atong ihatag sa langit ng trono ang duha ka adlaw, surato pa 2,000 ka tuig ani sa atong kinabuhi. Gikan sa pagkabanaw sa Ginoo. Ang gikan sa iyang pagkabanhaw o gikan sa iyang pagkamatay, hinggamit ta og kalendaryo bisang pag-asa. Sa Australia, ang kalendaryo dito ED. Diri ko sa Amerika, ang kalendaryo diri ED. Samot na sa Pilipinas, ang kalendaryo dito ED. After the death, Annus Domini, human namatay si Ginoong Kristo, 2026. So sa ato pa, duha pa ni kaadlaw sa Ginoo. Nagsugod na po ang ikatulong kaadlaw sa Ginoo. Karon, akong gitipo alang ni Kristo samtang siya dito sa lubnganan. Tulo ka adlaw, importantihan kayo ni. Kining tulo ka adlaw. Mura og akong pagsabot, numero na sa Ginoo. Tulo ka adlaw. Pagkatulo ka adlaw, nabanhaw si Ginoong Kristo. Ang kuyaw, ako ning istorya ninyo ron, ang kuyaw ug ang ikatulo ka adlaw sa langit ng trono. So sa ato pa, 3,000 years din sa kalibutan, muna usab ang ginganlan og pagbalik sa Ginoo, kay mauman ang atong nang natipo man sa iyang pagkabanaw sa tulo ka adlaw gikan sa iyang pagdidto sa lubnganan, nabanhaw siya. Karon kay di man yung takaabot ang 3,000 nga tuig. 2026, pila may edad di mo ron na minaw na koron, na ipasto na minaw na koron, tingali nag-edad na ka og 60. Mukatawa ko na. Tingali ang mga pastor karon na minaw na ay nag-edad og 45. Kaabot ka pastor? Sa 3,000 ED? Bisan pag anting-antingan ka pastor. Bisan pag hot doon na imong tiyan og habak, ay mo pagtuo sa habak. Di yun ta kaabot niya na. Ang atong mapsan, ang kamatayon. Wata kay balo, maay na itong lakaw-lakaw, namatay ta. Kaya daghang kayo namatay, bisan ka lingkod. Napoy namatay, busog. Na ako'y kaila nga namatay siya sa busog. Diha ito'y party at nung dapita, duro siyang kaon.
Ubusog yung siya kayo. Pagka murag bati sa iyang tiyan nga puno na kayo, inom na yun siya itong soft drinks. Okay? Wago siya kasukad og inom og soft drinks. Pag inom niya, mubukal guna sa ilalom. Manugab man gani ka, basta makainom ka na. Patay. Unsay kamatay na to? Busog. Okay? Kuyo kay ning mamatay kag busog. Yun itong ba, maito kay namatay to busog kaysa mamatay yung kag gutom. Okay? Maurag yapon bisan pag mamatay kag busog o mamatay kag gutom, mamatay kag kalisod, maurag yapon. Ang importante mamatay ka nga nakapangandam ka sa imong kaugalingon nga imong nadawat si Ginoong Kristo. Kadto kay kaon man to siya nabusog man to namatay. Ayawing na nga din hindawat to sa Ginoo. Kadto pod ako naibawan, di po to si Kristohanon, samot na. Kadtong tanan nangamatay sa una. Sukad pa sa una. Pila ka milyon ang nangamatay sa First World War. Pila ka milyon mga tao namatay sa Second World War. Ang ato puron, pila ka buk nangamatay diya sa ginganlan og dagat. Pila ka barko ang nalunod, daghan nangamatay. Ang uban pod na masol, giagi ag bagyo, nangamatay. Ang kuyaw at tumatawa na kay wa kadungog ni U.S. Edward. Busa ka mo nga nakapatalingog na ko karon. Malipay mo nga nakahibalag mo ang klasiya sa punto sa mensahe para nimo. Wa man yun wale. Ang wale sa una, dawata si Ginoo, mangalagad ta. Wa yung kapangandam ang uban. Kini yun ato ning ayuhon og pagpangandam. Nalipay kog dako nga hingsunod-sunod mo sa akong live broadcast. Nangayawat man ko ani, pasalagma naman ni og namay mo ganahan ani. Apan ako mudasig ninyo sa tanan natong mga viewers kun mahimo. Ayaw dulae ang imong kaugalingon kay ngano man templo na sa Ginoo. Hinumdum niya, ayaw ko na ito na ipagpasabot. Ang Biblia gyud midasig na to nga ikaw templo sa Dios. Hibaw nga ikaw mo'y templo sa Dios. Kay templo man puloy-anan ka sa Dios. Sayang kayo nga unta gi-addressan kag templo sa Dios unya wa ka nakapangalagad sa Ginoo. Sayang kayo nga nahibalula ka nga mo'y puloy-anan sa Dios, wa ka puyo nimo ang Dios. Unsao man nimo pagpuyo sa Dios, nga wa man nimo sa dawata. Og mudawat manggaling po ka, imo ra pong isipon nga tawo. Samot na di siya mosulod nimo. Unsaon man niya pagsulod sa imong kinabuhi nga musampit kaniya nga ang imong pagilataw ra man siya. Sa unang panahon tao to siya nga naglakaw-lakaw sa dagat. Tao to siya nga dito siya nagahimo og pagbanhaw kang Lazaro. Tao to siya samtang dito siya sa cross sa Kalbaryo. Tao to siya sa dito na siya sa lubnganan. Apan sa paggabanhaw na niya kadto nakita na ni Tomas, di na to siya tao. Kadto nagmensahe siya ngadto sa pipila ka mga tao, katawhan, di na to siya tao. Ug pagsaka niya sa langit, di na to siya tao. Kay way tao makasulod sa langit. Gikuyawan mo ana. Kung wa mo kuyawe, ako na kuyawan. Kay ngano man, kaluoy kayo sa tao nga diin magpagapo sa kalibutanong pagtulunan. Pagtulunan raman sa kalibutanon. Kanang si Jesucristo isipon na imong tao. Kuyaw kayo. Kuyaw kayo ang tao nga makapatalingog anang klasiya sa mong mensahe. Ang Isayas gasulti na. Gatagna na sa wapa na tao si Jesucristo. Giuna-una ni Propeta Isayas kinsa si Kristo ang matawo. Hiningon ang Isayas 9:6,
Pagkatawgon siya, Dios nga kahibulungan. Kaluoy kaayo nimo sa imong kalag, sa imong espiritu, sa imong lawas. Way problema aning kalibutan, di ka luoy. Libre gusto ka. Bisan pag magpakasalan ka, wala na problema. Ang problema o mamatay ka. Mamatay ra ba yuta? Kung gaisip ka nga ugma pohon mo balik ang Ginoo, dili pag yun. Sa ako yung paniid. Di yung ko patakatagagwalay nga mayon ko. Ugma na pohon mo balik ang Ginoo. Sama ka? Ikaw ba'y tag-iya sa Ginoo? Mismo pagani mingon sa Kristo, ako mismo wa ayo ko kay balukan sa akong balik. Himbalibad yun pag-ayo sa Ginoong Kristo, pero sa tawo, sa ubang mga magwali, wa himbalibad. Iningon si Ginoong Kristo, ako wa ko masayod kung kanus ako mobalik. Gawas lamang sa akong amahan. Unya na hibaw-an nimo pastor? Noon sa mga tao pastor, ikaw nalay adto dito sa minteryo. Ikaw nalay adto dito sa cross aron ikaw mubalik manggaling. Ang luoy kayo, paminaw mo kayo. Ang luoy kayo sa maminaw sa mga magwali nga wa magkadimao. Palitan karon ako magwali. Di ni magkadimao. Ang luoy kamo nga nanalinghog. Unsa may giingon ni Kristo? Nga wa magkadimao ang imong pagwali. Biingon si Ginoong Kristo ngadto sa iyang tinunan, may paywa ka na tawo. Kaysa na tawo ka, nga nagwali ka, nga nakapasalaag sa mga katawhan, nga unta sila gusto mo dumdum sa tinuod nga kaluwasan. Wala ko'y gipunting nini. Ang akong gipunting ang imong kalag, ang imong lawas o ang imong espiritu. Kay laba, kining tanan mga tubang rabata sa langit ng husay. Muabot rabata dito sa langit ng husay kompleto. Dili kay muadto lang ta sa langit ng husay kalagra dito. Ako yun ang gipasabot yun yung pag-ayo sa pipila ka mga broadcast aron masabtan na ninyo. Kini akong lawas, di yun ikadto. Kamaot aning lawas ha. Kini akong nawong, di yun ikadto. Kamaot ane. Kanang mayo mo gwapo makasir, ulog-ulog naman na. Kining nawong nga di yun ikadto. O kining lawas ha, di yun imadto. Kaya nga naman, muna'y lawas nga madunuton. Apan sa diya nga mubalik ang Ginoo, isulob na ang lawas na dili na madunuton. Unsa man tong lawasa, mao katong lawasa ang gisulob sa langit ng trono ngadto ni Ginoong Kristo. Sa didto siya sa lubnganan. Epektibo kaayo ang pagkabanhaw ni Kristo alang nimo ug nako. Kaya nga naman, ug hingdawat ka ni Ginoong Kristo, ug alagad ka niya, ug imo siyang giisip nga si Kristo mao kana ang Isaias 9:6. Kay ug muli kayo kana, sigurado luoy kayo ka sa adlaw nga unya sa husay. Di na ba ka pangayo dito pasaylo? Di na ka pangayo dito pasaylo kay nga naman. Ang pagpangayo pasaylo ang karon nga nakapatalingog pa ka. Makahimo pa ka og pagampo. Makahimo pa ka og pagbasol. Apan panahon na sa langit ng husay wala na. Si Ginoong Kristo dili na manluluwas anang higayuna. Sa adlaw sa pagbalik ni Ginoong Kristo, sayran mo nako. Siya anang higayuna, dili na siya manluluwas. Pagkakaroon, hangtod nga mo tingog ang trumpeta, siya manluluwas. Apan pag tingog na, pag mutungtong na si Ginoong Kristo sa gingandan o kapunaw-punawan, cut off na ang kaluwasan. Tawgo na ang iyang mga pinili. Pag-abot sa pagtawag sa pinili, mga bangon ang tanang naasa nga matay, ang katong mga buhi, suluban siya sa lawas nga dili na madunuton. Kung panglitan ako gasanina, inaning kulura. Muni akong porma. Pagtingog sa trumpita, ilisa ni sa
lawas nga di na madunuton. Kining naunga di na ni mao. Kining porma nga dako wait di na ni dako wait. Ngano man ang isulob niya dili katong hinulma ni sa langit ng trono didto sa yuta nga kulunon. Kung dili ang iyang isulob ang lawas nga dili na madunuton, anaa na diya nimo ang danag pagkabalaan sa imong kinabuhi tungod kay nilukat ka sa iyang hamili nga dugo. Miabot naman usab ta sa atong panahon sa paghunong sa akong paghinabi. Apan sa di pa ko muundang nini. Mudasig ko sa tanan ng mga bag-ong mga viewers o bendugan na kang paniid-paniid nako. Ayaw pagdesisyon tungod nako. Wa ko'y katungod nga mo desisyon ka tungod nako. Mo desisyon ka nga mo alagad ka sa Ginoo. Muhimo ka og pakigsaad sa pag-alagad sa Ginoo dili tungod kay ako ang magsusulti. Ako ang nagadasig nimo kun dili muhimo ka og desisyon sa pagdawat o pag-alagad direkta ni Ginoong Jesucristo. Kay ngano hiningon siya, duha og tulo magakatigom sa akong ngalan na ako sa inyong taliwala. Mauuning puntuha nga magpataliwala ang Ginoo kanimo ug kanako samtang ko di ako naghinabi diri sa Amerika ug namalandong kanako diha sa imong cellphone, hinumdumin naa siya sa imong atubangan karon. Mo desisyon kaniya inang ang Ginoong Jesucristo. Ni ako usa ka makasasala. Nangandoy ko sa kabaguhan sa akong kinabuhi. Ako kang gihangyo Ginoong Jesucristo. Dios nga kahibulungan jud ka kanako Ginoo. Ikaw gyud ang akong magtatambag. Inaana pagsulti ang Ginoo. Pasaylua ako sa akong mga sala sa pulong, sa buhat ug sa hunahuna. Sumulod ka sa akong kasing-kasing. Harii ang akong kinabuhi. Ginoong Hesus, kadtong imong dugo nga naula sa krus Kalbaryo, ihugas sa akong masalaypon ug makasasalang kinabuhi. Dawata ko Ginoo, ingon nga imong anak, kay imo man kong anak. Manununod nako sa imong mga saad. Manununod nako sa imong giingon nga moadto ka sa imong amahan ug magaandam kag puloy-anan alang kanako. Kung kini mo imong pangandoy sa imong kinabuhi, siguro na laman dawaton kaniya karon. Tungod kay naapsa na ta sa atong oras, hangtod sa sunod nga panahon, ug ugma na ang atong live broadcast. Hallelujah! Praise the Lord! Dalaygon ang ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen og amen.